Na pre, ikaw na pasakay na pre. Umunta ka balog mo sakay ba na? Sakay guro na pre, awang nilakta na pre, nagsagadsad. Huy, pugi lagi siya ay. Sasayaw sa kulog at ulan. Pre, kabayad na ka na yung motor pre? Na pre, wajoy ko kabayad pre. Pitay na ginag sa kabulan. Maulagi ba? Mahalon man po di mong gikuha. Nga dili ka ka-afford. Alangan pre, bagay mapunis ako pre. Pang padungag og pugi points ba? Hinoon pre, minusa po pasayro diri pre oy. Lagi pre. Lah, pasayro pre. Laina po na pre oy, mura man nagagawa sa purinarya pre. Na pre, ikaw na pasakay na pre. Umunta ka balog mo sakay ba na? Sakay guro na pre, awang nilakta na pre, nagsagadsad. Huy, pugi lagi siya ay. Sasayaw sa kulog at ulan. Kapugi, gusto rin ko na itato ay. Dam, masakay ka? Ay, pwede ka ba sakay sa mo ha? Oh, pwede dam, pero sa motor ah. Pasakyan na pre, kay bago kag irok so. May na lang ba na kay pambayad ba? Asa day ka dam? Sa puso mo. Pre, hatag nimo dam. Jis 20, 23. 23. Kau na lang guro anak pre, di mo nakabayad og motor pre. Atik-atik na 23 yung kwarta. Dako kay nagihatag si mo ha. Na, awan sinilas pre, baig laki. Kini may pasahero pre. Nana po ning kordapya oh. Uy, BFF, nagunsa ka diri. Malain ka sila BP boy, kidili mapasakay murag. Tara. Uy, mga kuya, ano wala ba niya pasakya? Kisang boy ganaro pasakay na niya nga ngilngig kignaw. Mura magay nagihulbot gikan sa pansun oh. Ay, grabe siya. Nya ikaw nagunsa mabuka diri. Ay, masakay na pug ko besh oy kay muli na pug ko sa mua. Oy, masakay na dam. Oh, tanawa oh, mga hangol ug gwapa oh. Dam, diri na ka sa kuha. Uy, ako? Dili ka uy, sa. Pre, kana na lang imo ang gihulbot sa pansyon pre o kana na lang ako ang babae. Sus uy. Dira lang ka sa kuha dam. Ay, muna na lang ako besh oy, nagdali biya ko. La, ako nakauna oh. Sasakyan na lang ko kuya. Bahala ka na magbaktas. Lain na oy.